Galing. Awa may kado ka ng lampan nga luwag ba? Saan na yung mong giluto, day? Itlog. Ha? Itlog. Wow. Ang taron. Mana yung sudan, Rod? Oo. Ikaw ba dyan yung request, ana, ha? Lagi. Ito yung kutsara? Naon, day? Asin. Dadiri? Ano mag-asin? Na? Tara nila. Tulo na. Ito. Og. Uwil ito. Nangag uwil. Na, na. Unsay nga na ng pagkaluto, ah? Ha? Tortillas. Tortillas. Try. Pa. Wa pa. Pa. Wah, init na na, uy. Wa pa uy. Unsa man na ilhanan, day? At. Sige. Pa. Okay na na, no? Parang okay ha. Saan ma? Ano na ang report? Say luwag ka? Wow, ulam. Magluwag. Takbi ng asin. Balik dito. Wow, gidang niluto. Diba ka yung maglaag nun? Wa jam do. Kaya ako do. Untuk burus. Galing. Awa may kado ka ng lampan nga luwag ba? Ah. Da uroy. Dauroy. Da uroy sakto na. Da. So kamo na mo ko mana og saon. Lami ka na? Am lang ani. Wal ko asin. Na wala luto na na oy. Na, nun. A few moments later. Parata. Paran. Ikaw nagtimpla. Bangkong. Makanang. Ah. Saan na mo? Okay na, Ming? Kaya na. Kira. Ano po niya? Huwag mo kami. Saan? Oo, noon. Neng. Imo mo siro ng gisabak sa iring. Asin. Buntis man, no? At. Neng. Nga, kang uko na nga. Kuan, gisabak ni mo? Hindi na. Ming? Imo? Kayo marming na. Ija na, no? Wala yamahan? Sa nag-video na.